na tong galabay kay Nita Kalban? Kuya bay, duga, ganina na tagala ko ano. Ito ka sa series ba? Ano ba, abot? Nyatos si Ikan Bukoy. pa ta si Bukoy nga. Napatagbo nga. Ato pa suglos. Galabay. Yung tag-series to sakto na gani. Adi na ato gira kung kano. Kaya kinawat pa nato niya. Kawato niya nagusog. Wala. Lah. Bay. Ibo. Wala. Tukon. Tigro, sakay naman dire! Paul, napangoy pa sa hero dire! Nagkambang pupuanan! Sakay naman dire! Dari na! Go. Cross me ni Cross. Cross! Sakyan ni Nong. Sakay naman dire, Nong! Diari mo nang ube! Diari mo! Mali daw yung sibig ko, ano? Yes! Kapatan ko yan! Ay, may bulak malintay. Kinawat ko pa nato ni. What? Asan may putang ng Nong? Isunod na lang ato nang o! Ah, sige. David! Amin no! Amin kuya! Pwede na ba? Kaya may kinawat ko pa nato. Sige no! Sige no! Series ka na eh. Dali no! Sino sa hula? Di ko ni no! Ayaw! Kasi ako direct ko! May isa pa kaiko! Nasa... Lupa no! Dog, sa larga na ta? O sige no! Larga kami kay no! One hour later. Nong! Kini namin nong! Nung, complete ka ni. Break. Walay balikay. I'm sorry, lonely. Do you realize I don't want you to apologize? Ah, kuya! Nanawag na to! Sige, ang surap mo ni si Risa. Naugan mo eh. Sorry kuya! A few moments later. Ulitin na mo, Nong. Sila plite? 20-20 yung doa. Ulang mo niya kuha Ay, doon. ako dire oh! Tipos gigabikan ng bangko biya. Kining kota, kuda ba na kung na. Salamat daw! Salamat po. Sige na ako! Hey, Negros na ba? A lot of emotion, and I can't deny it. Ah! Napin na biyad! Ala, ang atong mula ka kinawat, nalimtan. Ay, natabli ka na ba? Ay, nagkalalgan na.